Ang atong tubag sa Salmo, nindot kaayo nga pamulandungan. Ang Ginoo nagbuhat og mga katingalahan alang kanato. Kumusta mas inyong kinabuhi na abay katingalahan nga nahitabo? Luyaman. Pildi siguro. Kining mga katingalahan nga gihimo sa Ginoo, gihisgutan ni sa mga Israelita tungod kay nasinati nila ang kinang gitawag na to bag miraculous nga mga butang nga naghatag nila kaayuhan sama sa pagkapanganak ni Abraham ni Isaac na 90 na edad siyang asawa, siya 99, 100 years old na. Katingalahan kayo kadtong pagtabok nila sa dagat nga pula nga nahimong karsada pagkagabi nga nakatabok na sila, namatay pag yung ilang mga kaaway kadtong paglibot-libot nila sa disyerto 40 ka tuig. Wa sila mga matay, na ay pagkaon nga nag-uwan kada adlaw. Ngadto sila sa Kanaan, nangabuntog ang ilang mga kaaway, bisag wa sila mogamit kaayog espada ug daghan pang mga butang. Pag-abot sang Kristo, ang tubig gihimong bino, ang 5 kapan nakapakaon og pila to ka tawo, 5,000, sobraan pag 12 ka bukag, ang mga bungol nakadungog, ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang patay nabuhi, ang giyawaan nawagtang ang yawa. 40 ka katingalahan. Nya usahay nagsigitag hunahuna nga ang Ginoo makakaya gyud pagbuhat sa mga katingalahang butang, mauna nga mamugos tas Ginoo nga Lord, kamao man gyud kang mohimog milagro, himo imig milagro. Ana, stage 4 nako. Kay bao jud ko Lord nga pwede ra gid nimog kuhaon ang akong sakit nga kanser. Nadaot na ning akong spinal, di na ko kalakaw. Kay bao jud ko Lord nga imo ra gid ning tuliron inig kaugma makalakaw nako. Kay bao gyud ko ana, busa ihatag na nako Lord. Di ba mao na atong ko ano? Ambot ka, okay ba o bakas Lord nga modaog jud kas eleksyon? Padaog ako Lord, kay ba o madyo ko makapadaog ka nako. Mamugos ta niya kay nothing is impossible with God. Pero si Kristo iyang giklaro dinhis atong ebanghelyo nga kini daing paghari sa Dios diin masinati nato ang daghang katingalahang butang, mura diin ni siya og long process, difficult process. Kay matod pa niya mura nig liso sa mustasa, gamay kay liso itanom una pa mahimong kahoy, dali ra ba inigtanom ni mos liso mo kuan ba dayon, mo kahoy ba dayon na ikaugma? Hindi, oy, sigihan pa na ni mugbo, mugiti pa na, usa ka dahon, 2 ka dahon, hangtod, umudako-dako, usa ka sanga, 2 ka sanga. Dugay kayo. Unya, og makapaabot ka, posibleng makapupo ka og bunga. Pero di ka mo paabot, ibto na nimo, yatak-yatakan na nimo, kay mga kadugay ba nimo Ana. Mura sa kuno na og kanang magmasa ka og harina, butangan nimo og yeast, sige kag masa, motubo dayon na after 1 minute. O paspas ka na motubo na miligro ka na. Pariha karon sa kalibutan na gusto kayog instant. Unsa may instant solution sa conflict, gubat haron ang mudaog. Mao dayoy winner, gubat. Pinatyanay ta mo nang gahimo na naron sila mga atomic bomb kay solusyon kuno na sa panag-away, bombahin ang mga kontra nimo. No, patay dayon. Unsa may solusyon sa kaminyoon nga gubot, divorce dayon. Ana.
Unsa may solusyon sa mga slots nga di mahalin? Ha? Paabot, paabot. Hinay-hinay kahalin. Hindi lang sa karon mo report ninyo kay holiday man gahapon, wa man tay makuha. So ato lang niya ning tingbon tingali baka report baka tani karong ugma or sunod pa bang adlaw. So ana, paabot, paabot. Unsa may solusyon sa mag-away mo sa imong silingan? Kurala ang iyang agianan. Kurala, imo bitaw ng yuta. Away-away na, di ba? Kurala ra na, di ba? Bakwit ko nagpuyo. Oh, di ba? Ana na atong solusyon. Pero ang gusto des Ginoo matod pa niya, muagi kita sa process. Ug unsa maning prosesa, matod pa diri sa unang pagbasa, ang mga pag-antos na atong gisagubang karon dili ikatandi sa himaya nga ipadayag unya sa Ginoo. Kana bang muagi tas pag-adtos tungod kay dunay nagpaabot nga kalipay. Kung tan-aw nato ang mga milagro nga gihimo sa Ginoo, kadtong babae nga atong niaging adlaw katong nagbawog na ang lawas, di na katuyhad, 18 katuig di na siya katuyhad. Pero pag abot sa Ginoo, nakatuyhad na siya. Ngano man, niantos naman sa siya 18 katuig. Kadto sang gitalinugan nga babae, 12 katuig siyang nagantos sa iyang hemorrhage. Naayo siya. Kay wa man gid siya mohunong pagsigig paningkamot nga maduol sa Ginoo. Kadto sang bakol nga dito atong tubig nga inigkutaw sa tubig nga dili siya makaadto, maunhan siya. Pila to katuig siya, 38 naman tingali to katuig sa siyang nagantos nga di kalakaw, giayo sa siya sa Ginoo. Kadto sang mga tao nga nakasinati adtong kaning 5 kapan nga nahimong nakapakaon sa 5,000, 3 ka adlaw na pod sila adtong kuyog-kuyog ni Hesus nga nahutda na sila sa pagkaon. Kadto sang kasal sa Kana, imagine ang kasal, pila ka adlaw nimo, pila ka buwan nimong preparasyon ana, naningkamot sa sila, nahutdan lang yun. Pero purti niagi na siya sa process sa pagpakasal, nakapoy sa kayo ang pagpangandam. So pirmi gyud nga si Hesus muhatag o ang Ginoo muhatag og milagro basta miagi na tas pag-antos. Sige, lingian na imong tupad. Ing na andam kang muantos. Ing na reklamador kas pag-antos. Na ato'y mga istorya sa una, nalimot naman sa kukinsa tong presidentiha sa Amerika nga kapila to ni dagan o mga posisyon sa gobyerno wa gyud kadaog. Hangtod na lang niabot na lang sa barangay kapitan na siguro to nga equivalent sa iyang gidaganan, wa lagyapon kadaog, sige lagyapog balik og dagan na presidente gyud sa Amerika. Orag maoto siya gibasihan anang prinsipyo nga nag-ingon sa to, a winner never quits, a quitter never wins. Mansad mo kasabutan na in English mo na siya ko. Ang kana kunong mudaog, ang mananaog, di gyud kuno na mo give up, di mo undang. Ang kana sang mo undang, di ginakadaog. Mao na, unsa may atong himuon aron mudaog ta ngadto sa langit. Matud pa ni San Pablo, dagan lahos sa dag-anan. Kay kining lumba padong sa langit, dili ni parihas lumba dinhis kalibutan, pariha ng barangay kapitan, 4-5 kabuk mudagan o saray mudaog, iski chairman 3-4 mudagan o saray mudaog. Pero dinhi kunos lumba padong sa langit, kining kalipay nga langit nun, kining kalinaw nga langit nun, kining kauswagan nga dili gyud mo us-us, permanente, stable life. Ang tanan
qualified nga mudaog, basta di ka mohunong lahos yung ka ngadto sa dag-anan. Pasabot pag binuutan kanunay bisan pag naay daghang problema. Padayon sa paglaom sa Ginoo o pag-ampo bisan pag nangapakyas ang imong mga paningkamot. Muna ako bitang istorya niyo dinhi, ako lang sa ning i-repeat gamay kay mauman sa ni ang para nako nindot nga pamalandungan. Nangandoy ko sa una nga munindot among pamilya tungod kay porti namong pobriha. Sa dihang nakatrabaho nako, lipay kay kostanan kay makakaon na migtarong labi na gid ang akong amahan, akong inahan, mga igsuon. Pero wa kaabot og usa ka tuig gikan ko na regular sa kong trabaho, mga 1988 na regular ko, pagka 1989 na paralyzed akong papa. Buutan kay akong papa. Kami sad nagserbisyo sa misimbahan. Ang sunod nga buutan sa among pamilya mao ang akong maguwang laki, si Pedro. Mas buutan na siya nako. Ako may pagkabuangon man gyud ko. Nahog man sa among hagdanan pagka 1992, nabali na sang spinal. Perti namong terapi ni Papa, ni Pedro, ampo yung maayo, alagad yung maayo simbahan, nagampo kong maulian unta sila. Namatay na las Papa, wa gyud maayo. Si Pedro karon pati yun na sad, wa gyapon maayo. Kaya, wa jud ko ma-discourage, sige lang gyud ko. Bisan guys akong love life, gibuwagan ko sa akong uyab nga magminyo na unta mi ato. Hilak sa ko ato. Wa ko ma-discourage, ngita na sa kong laing uyab, buwaga na sad ko. Ngita na sa kong lain, kay gusto jud ko magminyo. Ana, wa jud ko buhonong bisag magagas akong luha. Pero unsa may gihatag sa Ginoo, kinabuhi na kontento kaayo ko. Lipay kay ko, dili di ay amahan ang makalipay, dili akong maguwang, dili ang kahimsog sa ilang panglawas, dili ang kanindot unya sa among balay, dili di ay uyab, dili di ay asawa ang makalipay nako. Ang gitagana des Ginoo nga wa nako mahibaw kini di ay pagkapari. Di ba? Awa mo malipay na pari ko. Oo na. Ako perti na kong lipaya karon nga napari ko. Nya ang ako sang nakita, nakahatag sa ko og mga kalipay ngadto sa mga tao nga akong gialagaran. Di hinuon tanan pero ubay-ubay gyung nalipay. Ambot mong nanimba dinhi nalipay ba kamo? Labi na gid aning sige tag pamaligyag slots, hasta daghanang nangalipay. Daghan jud kay nalipay. Kana lang inigpalit nilag slot, usa ka slot, muingon gud na sila usahay nga pader, karon pa jud ko nakasinati og kanindot sa akong gibati nga nakapalit kog slot. Kay wa jud ko maanad anis una nga magsigig donate og simbahan, pero karon sige na kog monitor pila ka box slots, unsay slot imong gibaligya, din ako kaihap kapila ko nagbalik-balik og slot, o palit og slot, na adik na ko pader. Nya nga usab, daghan kay nga usab sa akong kinabuhi nga wa ko maghuna-huna nga moabot nako kining maong mga grasya. Kanang ingon ana ba, nindot kaayo maunay pamaagis Ginoo, maunay kinabuhi sa mga santos, labi na gid sa mga apostoles ug sa mga martir. Muna manghinaot ta nga ang mga nangapildi karon sa eleksyon mosuporta unta padayon sa ilang gihigugma nga barangay ug mosuporta sa mga programa o kalihukan sa mga nidaog sa barangay. Kana bang dili ta mag-isip adtong eleksyon, ang ato human ang eleksyon, nakapili na tag mga leaders ato naning suportahan, isip usa ka katilingban sa Dios, katilingban sa simbahan, katilingban sa atong gobyerno. Aron dili ta mosangko aning away, gubat,
pareha ng Israel o Palestina, siging ilog anang ilang teritoryo, siging ilog anang ilang kaugalingnan, mao sa nay gibuhat sa Russia o sa Ukraine, siging ilog anang ilang yuta, kanang ilang mga grabe kaayo. Imbis magtinabangay, nagpinatyanay. Imbis atimanon ang kalibutan, kay kuno hapit na ni magguba tungod anang pagkaguba sa ozone layer, gipun-a na sa siging paaso anang mga bomba, gawas nga muaso na nga muguba sa ozone layer, muguba sa atong ecology, mupatay pagyog libuan ka mga kinabuhi sa mga tao. Wa man maghuna-huna, unsa kangilngig ang sa kangilad ang nahitabo anang gubat, di nakahuna-huna pagka mga bright aning mga tawhana, gatuon sila sa siyensya. Kahibaw sila kung say epekto kung mubuto ng atomic bomb, kung mubuto ng missile. Kahibaw sila unsa ka valuable ang usa ka kinabuhi sa tao, labi na yung kinabuhi sa mga bata, sa mga tiguang o mga masakiton. Pero wa sila'y pagtahod na ana tungod kay ang ilang gihuna-huna, ang ilan na lang yung garbo, wa na maghuna-huna nga dunay kalipay nagpaabot nga hinimos Ginoo dili hinimos tao. Kay mamugos kita aning atong kalipay, daghan ang maghilak. Pareha ng bana, mamugos yung malipay anang iyang kabit, kay makalipay maginang kabit, maghilak ang mama, maghilak ang asawa o ang mga anak. No? Lipay madyo kag dako kay nang imong nataran, munang mukural gyud kag maayo sa imong yuta, nga di na kamuhatag og lugar sa imong silingan, may kay kang paso-paso sa imong nataran nga nindot kay kag kaning hawanan kay luag kaayo, pero ang imong silingan nagtakilid na nga miagis kilid sa imong kural kay di na hapit kaagi padong sa ilang balay, wa kay batasan. Uy, may kay kadihang pupamaypay bisag kusog ing uwan, wa gyud tubig sud sa inyong balay kay gikural ginimog simento, unya wa nay agianag tubig ang gika silingan, pero ang imong mga silingang mga pobre tagahawak ng tubig sud sa ilang balay, wa kay batasan. Matod pa sa unang pagbasa o sa atong salmo, matod pa sa atong salmo, ang Ginoo maghatag og kalipay ni adtong na naghilak nga nagpugas, muani sila nga malipayon. Pero sa mga dautan, sama sila sa uhot nga paliron sa hangin, ug wa na gyud makita nga timaan sa ilang kinabuhi dinis kalibutan para sa mga tao nga wa magtuman sa Ginoo. So kanindot di ay sa mga namalit og slots karon, pirming malipayon. Kamo sang nanimba karon, pirmi sad mong malipayon. Pero kamong nagreklamo karon, pirming kusmod inyong naong. Kamo sang wa mamalit og slot, pirmi sad mong ratulon og mabalakon. Mao na mangita tagpaagi na makasunod sa mga santos. Manindog ta og atong himuon ang triduom nga pagampo alang sa pangilin sa tanang mga santos.